Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman, Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Tatak RMN. Atong takna may gala alas 8:32 na sa atong pamanuban karon sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Tagantag pagtagad mahigala kay katong issue nato na tumilabayng adlaw. Dinhis tong sibianan may kagalaan katong usa ka babae nga matud pa nireklamo mga higala. Nagabuwag ni si Ambana unya nireklamo siya kay gipa-pick up siya pulis ni Kapitan Antonio Cabrera Jr., no? Diri ni sa may barangay San Roque. Nahimo na to ning issue mga kagalaan ni dako ni mga higala kay doon na may public interest nga involved na ini. Now, kining magtiayon pag-away sa magtiayon, unsa ilang giawayan, ila na. Civil case na. But mo involved na mga higala dito sa kapitan, unya mo involved na mga higala pulis, lahi na po ng istoryaha, no? So muna nga atong naisgutan on air na. Now, ni amba na karon sa sibianan, atong tagag pagtagad mga sukit ni paminaw. Ato sad siyang hatagag higayon, no? Kining bana, pero ako ning gipakalo, unya nagmask ni, kay ang ato mga higala, kining nga issue na nigod, sensitive ni nga mga issues. Muna nga, kung dunay kaso nga ipasaka ani moabot sa korte, ang korte nga mo handle ini family court. Family court gi mo handle kay kon man siya, lahi man siya mga kagalaan nga kaso, di man ni ihatag lang nimo og regular court. Dunay usa ka korte nga mo handle ani kanang family court, designated as family court, kay dunay magoy sensitive kaayo nga issue. Plus dunay pay mga bata nga ma-involve, mga sukintig paminaw. So sama ni mga higala ba sa education, parehan ako, pwede ko magtudlo mahigalag college, kaya nakatudlo man tama kagalaan sa Cebu Technological University kaniadto. Nagtudlo sa ta sa Cebu Normal University, mga kaigsunan kaniadto. Pwede ko pwedeng mutudlog elementary high school, kaya man ko'y background sa education. Kaya importante man na, lahi man na, dunay specialized yun na nga kwan. So kanina ito mga teachers, presumably, swito sila sa psychology sa mga bata. Muna nga ako, pwede ko mutudlog college, but di ko katudlo sa elementary high school. O sa di mahigalang kaso ining naning family nga mga problema, dunay family court nga mohandol ani. Dunay designated yun nga korte para sa pamilya. Bisan unsa nga kaso og dunay ma-involve nga minor, adto ibutang ni sa family court. Kaya naman tungod sensitive kayo kining ani mga kahigalaan nga matang sa problema. So muna nga karon ni aman mahigalang bana kay gusto nga mosulti sad sa iyang side mga sukit di paminaw, tagang higayon. Apan ako ni mahigalang gipamask ug ako ni gipakaluan aron nga dili lang gyud mga higala ma-expose. Kay lisod man kayo og magtiayon, mag-washing dirty linens in the public mga kahigalaan, ang mga bata maoy maluoy ta. No, atong i-preserve ang mga bata nga dili po sila ma-appeal in town. Kay usahay mahigala kini magtiayon di na magkasnabot. Malikayan mga sukit paminaw, ang mga bata wa may labot mga sukit paminaw. So lisod kay mga pagan. Mao nga akong hataga higayon karon ang bana nga ni ang mga higala sa atong sibianan kay aron nga makahatag pud siya sa iyang side mga kahigalaan. Dili ko na lang kapangutan-on, ako lang gianggaan ti mong asawag Inday. Ikaw ako lang sa kaanggaan og dudong. Di lang ako isulti imong ngahan gyud kay og isulti na mabutyag tanan. Unya ni kabutyag dito tanan, maapil ang mga bata, maapil sa kaawawan. Unsa may epekto? Inig-adto sa eskwelahan, mabuli sila dito. Wala atong gidipinsaan. So niya karon sa atong sibianan naka-hook up sa nato mahigala ang atong igsuong sibianan 93.9 na IFM. Kauban nato ang butaga mahigala DJ Boy K o si DJ Mike K. And of course atong social media followers mga sukin tigpamin. Okay dong. Kining unsa man hitabo ani dong. Ako kang taga-higayon gyud makasulti ining sitwasyon na karon. Kini ni ang balik sa ora una. Dili man mo kagahapon
Nya karon balik mo karon kayo namatay programa kagahapon pag-abot ninyo mo. Sa rasa mo abot gahapon? Mga alas 9 tang ikapin. Alas 9 nahuman ako programa may pag-abot ninyo, no? Oo. Sakay mo sa sakinan sa barangay o kauban nimo si konsehal o mga sa mga kauban nimo mga barangay tanod? Dili. Kanang daghan man lagi mo. sa DIS kanang kuan ba? So daghan mo nagkauban papadong dire, no? Okay, Kuan, so upat anyong na kubo. Gas driver. So katong driver sa barangay po to. Sa barangay. So inyong gigamit ang sakinan sa barangay kagahapon. Anam maguna. Lagi inyong gamit sa sakinan sa barangay kagahapon o karon sad. At least nibalik mo. So kini kay sakinan mas barangay at least si kapitan nahibaw ani nga muanhi ka nananghid mo kay sakinan mas barangay ni. O si kapitan may nagpadaan ninyo dinhi. Dili. Ako gini anhi kay ikaw may ni anhi pero nananghid ka nga mogamit ka sa sakinan sa barangay. Okay, wa mo kuy ka plite i-ari diri sir. So sa to pa ni sugod sa kapitan nga mananghid ka nga muanhi ka sa DYHP. Sukad kagahapon kay ako nang giklaro kay kini sakinan sa barangay sa Talisay ra ba ni? Nya abot ng Cebu City for official use only ra ba ni? No? So at least gi tugutan ka ni kapitan nga mogamit ining mao nga sakinan. Empleyado ka ni kapitan sa dugay na? Dili. Unsa Para may ko imong kini ito? kanang nag-repair ako sir. Mag-repair ka sa bahay. Sa bahay. Dili ko yung mga empleyado niya. Pero sige kag may mga patawag dito adto kadayon. Ikaw may Kana karon ra sa higayuna nagpasalamat gyud ko gani nga ipatrabaho ko niya. Kay tungod sa kong anak wag koy kuan pakaon. Pero imong trabaho sa una unsa may trabaho gini mo? Kuan sir, pintor. Nya kuan sa ko kanang panday mason bisag unsay makuan ba sa basta nalay pangita sir ako lang kuan tungod lang sa kong anak ba. Mas mayo. Kay lisod man kayo nga kuan. Mas mayo. Parian ni ron no. Nabiyaan ako duha ka adlaw unsa may pakaon sa kong anak. At least na ni kay sikay gyud ka trabaho. So kini ni ang unsa man ang main issue din kay katong issue sa kapitan may tungod man tos papapick up og pulis niya. That's another story. So kini about sa support, no? So unsa man usa ka tuig na mo nagbuwag sa mga asawa. Napinirmahay mo sa barangay pagbuwag ninyo kuno ani? Noon ni? Nagpirma mi nga wa hilabtanay. So last year ni panahon sa pandemic ning tabuad ana. Okay, so napinirmahay mo wa nahilabtanay ana no? Pero kanang dili sila nga hilabtanay dili niya atimanon ng mga bata. Wa man niya atimanon ang mga bata. Pero lahi na mo mga Pinoy-anan, lahi na mo, no? Dili, nara diha sa doon sa silingan. Pero wala na mo mag-uban sa usa ka balay. Wala na. So mo to na pinirmahay mo sa barangay dito gihapon ni Kapitan Antonio Cabrera. Dito siya atumangan. Unya karon kini ni ang nangayo ka og support ni ining imong asawa. Okay, pila may gipangayo gid imong support? Kay gipirmahan dito ka man. Kanang 2,000 og sa kasakong bugas. 2,000 o usa ka sakong bugas. Unsa may basihanan kuno ninyo sa pag-compute ni kapitan ang 2,000 o usa ka sakong bugas? Sa kuan man na sir sa kining kanang sudan ba o kuan kanang pagkaon kay para panagana bitaw nga kunong palitag kung masakit ko nay ka puli ba nay ka kuan kay di magya pipinti atong lawas nga ingani siya kusgan ta perminti nakanam ya tagtiguang. Nya kung anak wala ba biya na nga wa nako na naadiri na ko tanan. Yan abay anak na kuda nga Trisi, ati manon ba kayo? Eskwela nila. So imong asawa reklamo sad siya nga di dako ra kayo ang support. Kay kinigong pagsuporta depende man number 1 sa needs sa mga bata. Kay inyo man ang obligasyon magtiayon man mo. So joint ni nga pag-support para sa mga bata. No? Ano mo na sir, kada siya nana sa kwarta. Nya iya lang giingon nga wa sa kwarta ba kay napatanto man og kwarta. Napatanto kwarta. Iya nang gikuan. Mamay ang giingon sa una nga sa dihang kamo pa nagpatanto kuno sa kwarta nya inyong gibahin sa dihang nagbuwag mo. Wala gyud na ingon nga nagbahin sir, wala gyud na ingon nga nanlukop nga nabahin gyud na siya ingon tanan. Pero nakada kag bahin sa dihang buwag mo. Nakada kog bahin pero dili gyud ingon nga kuan gyud kanang bahin gyud dili. So kini mga asawa naninda nigbalot ron. Naninda. Mo na man iyang panginabuhi sad nga nindag balot. So ang iyang reklamo kay kini ni ang dako ra kuno kaayo ning 2,000. So magtinabangay la mo ani kay para mas mga bata. Tinabangay la mo, tabang san siya. Pero ang kuan na sir, tima na sir nga matiman siya sa mga bata, di man siya matiman sa mga bata. Daghan na kayong labunon dito nya. Ako pa'y matrabaho, ako pa'y maglungag, ako pa'y magluto. Ako pa'y unsa naman ni siya nga kuan. Wa naman ka mo mag-ipon sa kabalay ani.
Wa man kay pon pero doon man kayo. Makita naman. Igo Gusto naman sa ni mo muli. imong asawa palabhon nimo. Wati labot og kakapitan kay lahi to. Kani atong istorya ring inyo. So gusto nimo nga imong asawa may manglaba. So gusto po nimo nga matiman sa mga bata gyud. Kini mo mga bata dili naman mga minor de edad ni mga bata mga 14 anyos na dagko na. Oh. Kay kadtong mga dili na minors, dili naman to kinahanglan og support. Ang kinalag support kining mga minors. So kining 14 anyos. Oh, unsa ang kinamanghuran nimo 14 anyos? 14 sa kaluha man na duha. Kaluha ni sila. Oh. Okay. So gusto nimo nga malabas siya. Ano imong gusto? Matiman siya. Oh. So okay pa daay nga po. Gining asawa nimo uli sa inyo ano mga laba? O matiman sa mga Okay bata. ra sila kay para mo dili sa kuwing maglisod. Oh. So unya unsa man mo naman og sa tupa welcome pa siya nga mauli sa inyo para man laba dito. Kay may gusto ka. Dili sa ingon ana sir kay ang kwento na ko ana. Kay mo makay gusto nimo nga aron nga pero kini mga bata kato sa inyo sa tunog tudlo ang panlaba. Ako ni edad anak ka mo mata. Makita ron makanan nila sir. Oo. So kini ani mga inaning edad ato na nang kunan. Unsa man na iyang asawa? Inabot iyang asawa? Mutubag sa iyang asawa? Okay ra ka mutubag sa imong asawa? Sige pa, kuha na siya diri kung naa na siya. Dili na sa newsroom. Aron nga di lang mo na ko itapad sa. Okay ra mo magtapad mo duha? Okay lang. Ayaw sa kunahan kay basi. Ay dili na ko na siya kunon kay dili ako sir di kanang istorya niya ko mamunog dili ko mamunog sir. Ang ato ani, Kanayang- ito na sa buto na nga kwan. Kana na ang sa buto tani sa masabot pati nga limon duha. Unsa man na pumoy tsansa nga magabalik ani inyong kwan asawa? Ha? Mo naman og kay uno ka. Pati manon ni mga bata nga may manglaba po siya. So unsa may imong gusto? Pabalikon sa inyong balay para manlaba. Inana. Di kuan sa kaning muati ni man siya kanang palitang nay kanang kuan sa eskwela. Parte ana. Kanang manglaba kunay kanang hilantan ba ron masakit. Dili man siya moadto dito. Sige kaya ito patubagon kay naman naman imong asawa. Pakaluan lang yung asawa niya pa mas lasad. Alahi man ang issue god kana ni ang issue. Katong kang kapday nga issue. So, Naluoy sa kong kapgod kay kuanan mo sa maayo. naluoy ka ni Kap. Ngano naluoy man ka ni Kap. Pero kibaw ka imong asawa gi-pick up og pulis. Kibaw ka na. Kay ba ko gi-pick up pero wala na siya pugsang gi-pick up na siya pulis. Pero na gi pulis nga ni Dania dito. Kibaw gyud ka. Na pulis ni Dania pero wala siya haras. Wako ka kuan, wako kita sa na kinsang kay ako na nagtrabaho mo ko sila, igo ra mo ko gikuha niya. Ay, trabaho ka sa kapitan. Igo ra ko pagkabuto wala ko kita kung kisang pulis ako wala naman diha. Pero kahibaw ka nga doon nagi-pulis nga nikuha sa mga asawa. Kana may ni sulti. Okay, so kanang kapitan lahi na. So anhi ka aron mo tubag sa for in behalf ni kapitan di ay mo imong gusto? Akong gusto. Unsa man nga punto nga kanang pagpatawag og pulis? Mao man ang punto nako sa komentaryo kapitan, patawag og pulis og kining pagpapirma sa 2,000 pesos o usa ka sakong bugas. Mao man ay punto. Bisan pag kapitan, sa to pa ni anhi ka para imong dipinsahan sa kapitan. May imong gusto diay. Ana gyud. So okay ra ka adtong ipa-pick up imong asawa og pulis. Sige di man siya mukuyog kay giadto na siya og kining kuan, wa siya mukuyog. Pag sunod siya giadto, walang bisag kuyog. So man nga okay ka nga ingon sa kapitan ipa-pick up og pulis, okay ka na. Adi, ana lagi na siya kuan kay dili man siya mukuyog kay ni istorya man siya kana ra di ay. Sumuna nga para nimo naluoy ka ni kapitan nga na komentaryuhan taon kay katong ka kapitan gibuhat tabang ra man to iha kanang para kuan min duha be kay lisod man kayo. So sakto tong ka kapitan nga ipa-pick up sa pulis. Mao day mo. Okay. So sige. Sakto man. Sige lang lahi man ang atong nabaw-an sa balaod gud. Ako lang kang pasayloon ang dapita no. Sige lang. Now, pero kining sa imong asawa ron, kani to unahon kay kadtong kapitan, kami lay bahala atong kapitan. Ako may nangomentaryo adto niya. Kay kada akong papapick up pulis lahi ng istorya ha. So kining inyo sa imong asawa, ang gusto nimo nga mo tabang imong asawa manlabas siya sa imong mga anak, inana sa inyong balay, dapat saman ang manilabhan sa mga bulingon sa imong anak ipada sa imong asawa or kay wa naman mo puyo sa kabalay or padtuon imong asawa sa inyo aron ngadto man laba. Ana? Sa may gusto na kuha na yung kon labanan nito. Nga ora.
So katong gusto nimo nga sa kapitan o kira tong kakapitan gipakhog pulis anon magkatubang gid mo sa mga sawa. Dili sa jury kanang gidutdutan mo gud mayo ng kuan na kapitan na nagud nga Nga unsa man? igor man ta siya ni kuan ako ni tabang na ko nga kuan mi kuan mi duha. Maunsa man Kanang mo kuan siya murag assigned na mo tabang-tabang siya ba niya murag gud kay ang mga bata gilantan man. So wa mo atiman gid mo asawa. Wala Oh, ato wa reaksyon na may mo asawa nasa tong news department wa na lang ko pasudlan dire. Be. Inday ay lang isultingan. Unsa man iday nga wa man kuno ka mo manglaba day. Wa man po ka mo atiman sa mga anak. Masok ko man siya, attorney, kung akong kwaon ng bulingo dito. Mao ba? Nagay ko yatag sa mga bata, di man ni ipadawat, yung mga hadlokon. So doon ay problema ginagmay. Nya unsa man gusto man siya nga mo atiman ka sa mga bata, gusto man siya nga manlaba ka ana. Ginamtan ako ako'y malaba, di man siya masagot. Sumao di ay pod. Ako magiging kuhang wasing, kaya ako nalatay mulaba. Na, di man siya masagot. Doon naman kung mga anak, basin niya hinuunog, pwede pa nga mahilot-hilot ba? Ikaw, dong, saman, Dili na ko sir. dili na lang ka. Ikaw po, inday, saman ka day. Di na, Jod. Di na jod, di na mada. Kay ingo man sagod nga, ang importante nga makatiman ka sa mga bata, importante unta nga manlaba ka ana. Ug mao na magsabot mo sa kuan. Unsa ning mga obligasyon din ha. So karon kining support dong. Kini mo ikaw ginangayo aning support? Nga ako ginangayo na. 2,000 nga support o kining usa ka sakong bugas. Mula pas yung usa ka buwan, usa ka sako. Dili sir kay upat din akong anak. Dagko naman yung mga anak, ang kanong mga dili na minor de edad, dili naman to kinalag support. Ang kinalag support kini mga minor. So katong 20 na edad, dili na to kinalag support. Kamao naman na sila. So ang pasabot anik, duha na lang ka anak niya suportahan. Dako ra kay sa kasakong bugas. O 2,000. So magsabot mo ikaw pod kuan man kay kanana ang kini kung kasong support dili man ni cognizable sa barangay, kundi madas barangay adto ka korte ni. Naman ni support pendentility. Rule 61 man ni sa atong civil code. Ang korte man mo determine ana pila may support kinahanglan, ana ba. So muna nga dili ni pwedeng pugson sa barangay. So dili pwedeng nga ipa-pick up sa pulis. Nga di man na pwedeng pugson. Wala man siya pugsa sir nga gi pa-pick up pulis kay dili man siya mukuyog. Sumo na kita kay di man mukuyog mo nang ipa-pick up sa pulis sa kapitan niya. Sakto to ang himo sa kapitan para nimo no. Lisa, kay dili lagi siya mukuyog lagi unsa man nimo ngingon man siya nga kuan. Og dili mo kuyog. Inani ha, og dili mo kuyog mga kag certification to file action. Isuhan ka. Hindi man mo pugos ang tao og dili mo kuyog, pick up og pulis. Kaso man na. Pakasuhan sa kapitan na og ikaso gyud. Delikado sa kapitan. Mao na siya magsabot na ko nimo. Tabang nun niya kasuhan kay kana siya dili man siya mukuyog og kuan. Dili man siya mo mo lagi mo na. So bahay sa niya Igor ra gini kuan ang tao niya iya sang unsam na siya so karon di lahi man tag na kuan god. Okay. So niya tabang nas kapitan mo na niya di man minaw sing papick up pulis, no? Sa balao na di man pwede papick up pulis. Og dili maminaw mo isang certification of file action atong ipasaka ang kaso, ilibit na to. Di man pwede barangay magkapapick up pulis. Inani nga klases kaso support dili pwede. So sige lang, sabot na ko nimo no. Nya karon atong sabutan og masabot ni. Unsa man ang inyong support panalitan? Ikaw inday, unsa man kaday? Pila may masupport gyud nimo day panalitan og kuan gyud. Kay duha naman lang anak ni suportahan. Kini yung bana, magsuportahan mo sa usa-usa pero okay pa man mo. Ang mga bata may suportahan nga mga minors. Kadtong 20 na edad, di naman kay kamaon mo tumanaraho. Ang doon na may obligasyon kining minor de edad. Nga 14 anyos kaluha man day ni. Una nga ako mong gipa face mask gyud. Ako mong gipakalo kay lisod man kayo washing dirty linens on the public. Unya mga bata maapil ka ato sa eskwelahan mabuli sila mo na ako mong gipakalo o ako mong gipa mask ha. So ikaw day pila man imong support nga mahimo ra inday? Ako attorney di ko kakuanan na kay suporta kayo di unda na kong tinda kay hingaw na kayo maglisod kog kuan buwi sa kong kagalingon ka puli kung magwang sa probinsya kay basin kuno di ko patindahon ba kay basin. So ikaw naninda kag balot? Karon wala na. Wala na. Di nagpatanto ng kwarta. Napatanto mo kag kwarta. Nanay mo kuan na. Sa una pa nga. Tanto kwarta ina ng mga bata. Sige, puli-puli lang.
Unsa man sa una nagpatanto kag kwarta karon wala na? Oh, kay gibahin na mo namo ang kwarta, attorney. Gibahin ninyo ang duha ang kwarta. Pag dayon buwag ninyo, Ya gusto man si attorney nga kuhaon niya tanan, iya tanang kwarta nga ako arban naningkamot ba ko ako arban ang kwarta kay manarbaho na siya din na siya mohatag iya hara. Sige. Kuhaon niya tanan ang kwarta. So kadtong kwarta sa nag-ipon pa mo, naninda kag balot imong banasan trabaho construction. Unya ikaw nagpatanto kag kwarta, pagbuwag ninyo gibahin ninyo ang kwarta. Dito sa barangay. Tag pila may nabahin ninyo? Murag 60 to kapin kay ang uban maam ko namayad. So, napasalistahan ba? Napasalistahan. So ang imayad, ang nabayad, ang kwarta nga naan nimo, unya gibahin ninyo tag 60 mil mo? Sa listahan attorney, maura man na siya. Kay ang kwarta nagamit man katong pagpandemic nagani man siya trabaho. Mao to nagamit-gamit namong kwarta. Paliho ko na ko technical ang atong kuan ba? Nasi Sir Kenneth dinha. Paliho ko na paminaw lang John kuan. Tanawa ra to signal. Bati mo signal, bati mo. Something is wrong. So paliho ko labo na ang taga-technical na to. Dunay problema. Mo ni atong problema sa technical. Paliho ko kuan. Kay labo na taga Manila na to. Sakit kesa dunggan. Okay. So karon nagbahin mo tag 60 mil ninyo day, bahin ninyo dito sa barangay? So dito sa kapitan pagbahin ninyo. Nagpirmahan namin dito. Pagpirmahan ninyo, mo to inyong gitunga ang kwarta. Puli-puli mig paningil atong sa listahan, mao man ditong kwarta. Pero ang inyong nabahin nga cash gyud din ha nga nagdadaan ninyo pagbuwag ninyo sa kapitan, nagpirmahan mo dito tag 60 mil ninyo. Wala, wa may nabahin sa cash attorney kay wa naman mao man to sa listahan kay nagamit may namo pangkonsumo. Pila man ginabahin ninyo ato pagbuwag ninyo sa barangay na nga nagpirmahan mo? Mao na sa 60 kapin kanang nasa listahan. Pero pila may cash ana? Wala may cash kay timing man to attorney nga daghan ng renew gani. Mao na sa listahan nga nagamit sad kay wa baya siya trabaho. Pag pandemic, so katong pandemic wa na jud. So lisod man kay pandemic man wa siya trabaho ikaw pon. Bisag pandemic sir, kaloy sa Ginoo nagi mo kuha nako. Ay nang wa ko trabaho. Bakta karon iya di na tinuod. So karon ato na sabutan ning kuan kay main issue ning support man. No? So pila may support nga dani mo day. Dili ka nimo kaya ning mahal man kay ning usa ka sakong bugasan og duha ka kaya may laki ang gastuhan og kuan kana ang kuara din kaya. Wa naman koy kuan panindan mundang naman ko kay di man masugot ang magisuon nga matinda ko kay basig papatay ko sa kapitan diha. Kay lagot na nako ni duol ko nimo. Only likay lang sad ko. So nya unsa man ni dili na atol na sa buton ning kuan no kanani ang kini kong issue sa support dak-an ra siya inyo man ang anak pag tinabangay mo anak unsay matabang aning kuan ug dako ra nimo nang usa ka sakong bugas o duha ka 2,000 pesos sabutan ni og unsay makaya unya sa pagpud si mong bana kamong duha magtinabangay kay maningitag trabaho mong duha para sa mga bata nya na ang pamaagi. So kanang boss-bawas inyo mga aligasyon nga mao ni ikaw kuan maguka ikaw na dili ko na lang isgutan sa on air kay magwashing dirty linens ta. Magwaswas ta sa kahanginan unya na mga bata maluoy ta sa mga bata ninyo. No? So muna nga moditso lang ta unsa may main issue ani kini mang support kay mo man na hinungdan nagsugod gyud hinuon no nga inani nga sitwasyon nga gusto ka nga mo suporta imong asawa nimo no. So, kamong duha, inyo ng obligasyon duha. Support sa siyang mga anak. Wa pa may plano nga, kining mga minor nga anak, inyo lang yung tagsaan na lang day. Imo nang usa ka anak, ako ning usa, anak. Tinda, actor ni, sa aman ako kuha na. Mauli ba ko sa probinsya. Asa man ka tindahan og balot day? Diya sa SRP. Sa SRP? Kada magdag basket, ana? Magdag basket? Di, kanang paninda dagod ako may nagtinda na. Gingnan ako siya, nga, kani paninda na damo koy perminti nga mo kag trabaho nako ikanalay tinda kay din na madan ako sa kuan pero nagsilbi gyapon ko niya nga kuan kanang tinda siya hatod nako siya karon ko siya sweet man gyud mo kuan tinda siya hatod nimo ana bisag makalago ikaw ako pa ingnon niya nga kuan ko so yung babae ko sa orasan nimo kuan hatod nimo siya dito maninda pareha lagi na doon aligasyon na babae ka na laki sa siya ana di lang ta anak no ay na lang ta anak kay sabok naman sa kahanginan so kinini ang
Di Nindot kung ta kayo ko- tong inyong kuan di ay. Imo sa hatod dito para manindag balot, nya imo sang kuhaon nagkakadlawon. Ngana? Di kotor mi alas 12. Kuto alas 12. Nya alas 12 magpanindag. Naara mo ko diha gud, dili man ko mag-drive pa man ko. Unsa may drive ba nimo? Kuan kanang tricycle. Trisikad. Oh, so at least kuan gyud ta to, no? Gabi sa kani yung ibuhat eh, di na. Oh, ni aman Priso na siya. kisa may papriso si. Kanang babae. Kaning- Kanang kaning- masawa, O sa may krimen nga ipapriso. Di man na mapriso goy krimen. Nga nahimo. O kaning panalitan nagka wa mo magkasnabdan ay na saon taman. O wa magkasnabdan ay na annulment case, na legal separation, nagbuwag na mo, nagpinirmahin mo sa barangay. Ang pinirmahin mo sa barangay. Ang inyo ana, ang suporta sa mga bata. Mao na importante. Gusto di kang mapriso ng asawa. Grabe sa kani yung ibuhat siya eh. Oo. Kaya di man yung asawa, tubag masad nga, siya may grabe gibuhat, sumag-away na hinumo na kalakiha. Unsa may So, ang ato, unsa ano may eh? gibuhat niya nako gud nga kan sibiya ng mga silingan diha nga katarong nako diha. Maglagaw-lagaw ra ko tungod sa trabaho niya, iya ko ginanion. So, isip kalaktod niya siya noy kuan. Nang hagis pa na si iya pang guba ang bahay dito. Iya pa nang kuan. Gamit ng bakat niya. wala na. So, sa mana day, nga, ato lang sa buton na lang sa kwan, dili sa kita na yung- off-air, unsa may atong kuno ni, no, kay aron nga dili na kayo mo, dako ning inyong sitwasyon. So, at least, asama mo, ato klaro ho na, ang atong issue ni, ang pag-support na yun, magsabot o pilay support. Di man niya makaya kung usa kasako og 2,000. O, sabutan na. O. Okay, so ato nang istoryahan sa off-air. Kanang sa kapitan, sa din lang to, kay lahi man to nga kwan. O gipanhi ka ni kapitan para dipinsahan siya, that's another story. Oh. Oh, so Di man kuwan ang imo lang naluoy lang kas kapitan kay mo maoy ni tabang sa kapitan nimo, no? Dili kuan mo gud ni ana. Ni kuan mo gud siya gud kay ang tao ni tabang na to mo pa ni kuanan kasuhan nun. So imong Pero gusto, bang katawa na niya. so imong gusto nga dili kasuhan sa kapitan di lang. Kay kato iya tabang ra to niya. Tabang ra man to niya. So katong nga kuan papik up og pulis o kirto kay tabang to ni kapitan nga magkaabot mo. Di war igor man to si kuan kay di man siya mo kuan. Dili man siya mo kuyog kung barangay ra yang bakwaon. Mo to nga sakto tingin mo ti kapitan, pakuha gyud pulis kini man sa buban, barangay tanod ra. Di man siya mo kuyog. Oh, so wala, pakuha pulis da, kuyog noon. Oh. Oh, sige. So, kinini ang sige lang, mo man iyang mo pa imong pagsabot, ako ra ka pa sa Iloon na kay civilian mo sa gano. Kato kang kapitan tong problema, no? Kuan ni nanganak ning problema hay noon sa inyong duha lang. So, kinini ang naman sa Inday Aida, ato man ning head lupon din sa kuan. Cebu City mo ni presidente sa nang lupon Cebu City magkatabang ni ron. Dai ato ning sayon dai, ngarilan sa off the air na lang. Ako lang gipakalo sa kay mga bata kuan magutagod maluoy ta ba, no? Attorney, Oo. kanang kung ako na ako'y ikahatag sa mga bata, muhatag ko. Isa ingon di ko muhatag karon kay wala pa nang ko'y paninda na. Saon pa man. Sige, ato lang yung istoryahan, ha? Magsabot na lang sa kwan. AIDS. May na sa Aida kay limang ka ni Aida daghay sulbad ni problema ini. Mo ni presidente sa lupon ni Cebu City, ha? Atong suwayan ni kwan day, masitol ni pero sa support lang ta magsabot. Kay og sabuton na to magbalik mo sa man na plan na kwan panahon. Ikaw dong, sa man dong. Sweet mo kayo imong sang ihato dito panindag balot. Nya ni ka alas 12 mo sang kwaon. Dako kini. Ay, dili nako. Di na ka? Kay ano gud? Wala ba duga pa di pa mo duga nagbuwag last year pa man. Oh, ikaw day, sa man ka day. Kana na ang panalitan og kwan iyago kang palabhon sa inyo, sa ila. Yan nga aray sa kwan kay manglaba kas mga bata so pasudlon pa kas balay. Aron makapanlaba, unsa man do na pay chance nga magkabalik mo, wala na. Wala na attorney ay. Ha? Wala na din ako. Di na ka? Abi na kung kwan pa ba? Basit pa ba og kwan? Oh, hilak siya.
So nga sakitan lagi. Atol na sabutan sa off the air na lang. Kuan, kining imong bana sakitan, ikaw sa sakitan. Pareha ni kuan no. Okay. So naman sa Inday Aida magkatabang na to ni. Adto dito ka atong husayon ni sila sa off the air. Waman ang atong kuan ani ang support naman mo naman ang main issue. Kay og atong ibalik ni man ila naman ang desisyon, no? Ato lang suwayan og kuan nga basig kuan kay basin day balikay pa di na di sa man. Pero ato sabutan ang support kay mo man ay obligasyon. Katong sa among kapitan lahi po tong issue sa kapitan kay kanang pick up og police that's another story man na. So mo imong gi are aron nga kuan ka lahi na sa istorya ha. Oh, sige. Salamat tantang ay gipagamit ka sa kinang kapitan sa multicab na inyong gamit. Multicab kay Kaya nari lagi mo gahapon na. Oh, so may po noon at least gitabangan kang kapitan gipagamit ka sa kinang sa barangay. Gahapon nya karon ibalik no nya kuyog po ni mos konsyal kinsa may konsyal mo kuyog si kanang kinsa nang konsehal dia uy ila mo kay nag-uban na mo sa kinan nag-uban na mo sa kes multicab kaila ka oy kay konsyal gud na gahapon nagkuyog gud mo nya karon kuyog pag mo ni konsyal ba mo kailan og konsehal gud Pero nag-uban mo gahapon gikuyugan man ka ni konsyal gahapon nya karon ko ipag mo konsehal so ato ni acknowledge pod ba nga salamat sa tang konsehal nga kuyugan ka. Juga ko na konsehal yun. Wala kailang konsehal uban ra mo sakay sa multicab karon. Wa jud ako ko ano na. Nailhan ko na rang sa DS mo ora. Kanang silingan na mo. So kanang inyong konsehal sa barangay wa ka kaila. Wa. Kung ira ba tulon mga taon na minor ba na to kasabot lang kinsay na makakusiwa. Ay pagsulti lang kasi dino ato ni acknowledge ba. Pasalamatan na to nga gipagamit ka sa kininang sakinan sa barangay. Pasalamatan ni Kapitan Antonio Cabrera Jr. nga sugot siya gamiton nimo ang sakinan gahapon kay sa barangay ba na official use only ba na. Yan niabot sa Cebu City ng kanang sakinan sa barangay sa Talisay. So ato lang. Pasalamatan na nato siya ang kapitan. Ya pasalamatan patos konsyal gikuyugan ko kagahapon kuyugan ko konsyal. Ya karon gikuyugan na pud kang konsyal. Pasalamat tata niya. Pero gwa ka ila, sige lang. Oh, kay mga tao, minaw ba yung mga tao? On-air ba ta? Sabot mga tao, makak na. Sabot mga tao. Di na to ma-underestimate nga. Uban mo gahapon di pa dong. Ya, uban na po mo karon kuyugan ka ba? Yamin kang waka kaila sa konsyal. May bawaan na sa kwan. Ikaw day, kaila ka ng konsyal day? Kana marabag-o pa ng konsyal. Kaila pa na siya, kaila na. Oh, si ani na lang ha. Kini ni ang kala sa Aida Campos, ato ng presidente sa Lupon sa Cebu City. Ngilingig yan na mo daghusay na sa Inday Aida. Ato mong tabangan nga mahusay mo og sa support. Nya kanay sa inyong pagtiayon kung madapa na to ning kuno. Pwede ka na ba ka mo na may mukuan na. Ikaw day sa man. Kay siya mo, kuno siya nga ihatod kuno kanya ning nagbalot kuno ihatod mo gyud ana sweet man kaysa nimo. Nya ni kagas 12 kuha pag kanya ikam ni nagbalot. Dili mo ko kuno anar mo ko sa iyang kuan. Oh. Basin ba o ka nang mauli pa mong kuwan na ni ba? Kay, ha? Ato na yung katawa-katawa mga kaigalan. Pero sige, wala naman tayong oras. Asa mas ida-ida. Bijay, tabangin niya ba? Ato na ihusayon sila dito sa Guan. Sa itong matabang ani. So, salamat kayo. Okay. Akong interview ang bana, kaningan himan eh. Niyang asawa niya, apas sa diyan. Pero diya sa pikas, sa gibutang pikas. Sa itong newsroom, aron nga, dili sa mag-abot. Pero mag-abot mo, okay lang mo ha? Ato, istorya ko na nagkuhan. Walay labtanay yung kabot ana. Ha? Sige. So salamat kayo sa imong pag-anhi dong. Anhigi ka sa mong sibianan. O gan sulti sa ka sa imong side sa ani. Pero ako lang kapugan about sa tong sa kapitan kay naluoy man kang kapitan kibaw ko lahi to imong kuansan, no? Naluoy ka ni kapitan tungod kay labi na komentaryuhan to sa kapitan among sa kapitan ani ba? No? Namong sa problema nako. Oh, so sige lang. Ana lang so ato lang ning istoryaon sa gawas kay wa na matay kong oras alas 9:05 naman. Musunod ang atong tulumanon ang perspective uban ni Attorney Ruben Canoy kay bisan ditaliwan sa Attorney Ruben Canoy pero napaman say napabilin nga good for 1 week nga episodes, no? Ako lang ipabati na kay kini ang gihaya pa sa Attorney Canoy ron pero ang iyang mga recorded iya rawan ang gihaguan. So mo na ang akong ipabati lang gyapon sa kahanginan. Human Attorney Canoy musunod sa atong tulumanon kung ako pasultion uban ni Alan Guliat takodak ati Priscilla Raganas. Unya gabi at ang isad mahigala ang sincerely Ati Arlene. Wan tag oras mga sukit paminaw. So palag ko kwan uban sa dito.
Dito spikas sa conference room aron nga magka istoryahay. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagpag-ingon sa tanang panahon us tanang higayon dalaygon ang Dios. Mayong buntag Pilipinas, tatak RMN. Hustisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Matalinong talakayan na